Okay, Healthy Tuesday everyone. Aside sa aping, unsa may lami kumuton. Unsay lami kumuton rong gabi una, adlaw nga Martes. Wow, bongga no? Adlaw nga Martes katapos ang buwan sa Enero. Tuig 2023. Mayong gabi Metro Cebu, mayong gabi Central Visayas. Ay, bongga. Makauban ang gapon inyong gwapa, Miss Cisa Lamig Lawas. Ang pinakagwapa sa tibuok, Central Visayas. Daghang salamat, Engineer. Ito ay may gabi din ni Sir Thanos no nga yellow kaayo. In fairness, ang ngayon kanina mo t-shirt, Sir. Bongga kaana. Plus 11 times. Plus 10 na to. Plus 11 yung beauty ron. Bitaw, oy. O sabay inyong mga gikabisihan rong mga orasa. Grabe kaayo no. Pagpadong na ko diri ba. Nagkabuang taon mga estudyante og atang usakyanan. Nga na maging Sir Thanos nga every time muari ko sa kahaponon, mupundak man ang ulan. Yun ana man. Unsa man jud? Unsa pagdoon nila sa mga bayot gamhanan? Maka-realize ito ko sa akin no nga naman jud nga at doon magyug alas 5 sa hapon may igawas na ako bitaw. Ito ay may gabi Metro Cebu ha, may gabi ikaw ban ka ba ninyong gwapa Miss Cisa Lamig Lawas ang inyong Tita Rudy. Uban-uban na sa sulod sa kauras gikas alas 7 sa kagabion hangtod na gid na sa alas 8 sa gabi. Ay, unsa may inyong mga sudan rong mga orasa oy. Pero ay atong balikan tong mga kuan bitaw kana bitong magpanik ta sa sakyanan. Grabe kaayo. Mao na makaingon gyud ko nga wala baka ko kadlaw no para di ko di ko magkasalimuang sasakay. Pero anyways, basta uptake lang yung ka, dili ka magkanang himbay-himbay sa imuhang lakaw, makasakay ramang yung ka. Ginanara. Oo, kahit dili magkababay og naong ti. Bayo. Aptik-aptik sa panagsa. Uy, haron makaingon ng mga tao ba nga wow, dili gid ni siya kuan di ay dili gid ni siya tuyabes. Sir Thanos kana sa dino sa tingin si ang ninduha diri sir. Oo. Nya kanis engineer diri. Ano gipaningot pagka engineer? Hinay lang aircon. Kaya may gabi sa tong nakatutok sa tong Facebook live. Mayong gabi inyo datanan og sa mga nagluto-luto ron sa inyong mga tagsa-tagsa ka kusina no, ma-organize permin ako ninyo ipahimang no nga ayaw gitaw na inyo padaki inyong kayo din ha. Maayo man ang kanang limited lang inyong kayo kay simbako bitaw. Di na to matagna ang panahon mo dakop unya na sa inyong kaldero. Sabi inyong kaldero nga naglungag mo diha og kanang kanon nya wala ninyo mabutang sabaw. Di nakasuway na ko ana ay naglungag ko nga wala ko mabutang tubig pero nakisla na ko ang bugas. Ay, nagdahom din akong boyfriend nga manihapon na may pagkukabro na mo na himo mang binangkal. Nasunog na di ay oy ang akong linungag. Mao to na kulatahan itong bayo. Pero kulata nga bunog ha. Kulata sa kuan bitaw, kulata sa lamig. Bayota. Init lagi akong beauty road engineer nga naman. Panig kami sa Facebook Live. Tutoy ang lami. Ha? O, Tutoy ba? Oy, Tutoy Bibo daw. Yung Sir Anthony Cortez. Ikaw, gid sir. O, magkuyawan na tago sa yung chat. Di ako dito. Pataka, rumapugog basa, no? Bitaw, kahapon di ay atong balikan no katapusan na itong night market gabi Sir Thanos. Akong nakakuanan, akong nagian ba karon wala na night market. Naguol ko kay ana bigid ko kanang murag ako bitang kalipay mubura kay kong kalipay maura gina ang ikuan sa akong boyfriend anhara ko ni isuroy sa night market. Nasira na wala na night market katapusan na dito gabi ha? Ato mo magkita sa night market? Pero in fairness sa night market, Sir Thanos, daghan kayo ganitong mapilian aside sa mga ukay-ukay, mga pagkaunan, or kanang palitan baro ni magduaan ng imong minahal sa kinabuhi, ang imong girlfriend. Basta kang kaduaan palitan ni Sir Thanos yung uyab mo. Ito ba sa mga babae na, imong sigiman mo
di ba mo, demand di ha. Sakto lang ko ako na di kay ko makikuan sa akong boyfriend, di ko masig pangayo. Sakto na kay nang mag-holding hands binduha maglakaw. Bayot na mo bayot. Kaya lami unta ikumutog. Sabi oy, Tita Rudy, pero wa may kumutunon oy, igi ka na ni Ma'am Rosemary Bregoli Kilaton. Kuya sa imong kumuton, ma'am no, kay ang yumot. Usa man tumoy sa buhok, tumoy sa bangaw, ingon ana lang. Kita oy, mabugnaon bitaw sa kamion, mga cup days. Hinahinay lang mo din na ha. Bitaw ako maluoy bitaw ko subang mga sumasakay bitaw panahon sa rush hour. Luoy baya kaayo kay nakoy nasakay ganina diha na naog sa my Pier 3 bitaw. Kay muuli daw to sila og Cagayan. Usa na siya ka senior citizen. Unya diri dito siya na nguan di ay diri dito siya na Mista Senior di ay sa ato adin sa Dakbayan sa Subo kay naman siya anak diri nga ang iyang anak nakabana daw og taga Cebu mao na nga ni bakasyon sila kay ni sudong gid sila sa Sinulog Festival mao tong lingaw kuno kaayo siya pero mao lagi na no kana bitawng dapat utanay kauban nga to ang mga minahal sa kinabuhi especially kanang mga senior citizen bitaw kay luoy kayo ako tay nag-agak Sir Thanos unya mayon ta tong natoy anak nga gwapo kay murag okay ra charot bayota hoy bisag wala pa anak ha basta tabangunon ato mga senior citizen dapat ato gina silang agakon of course ingon ana lang unya napoy laing katapusan pud ron katapusan na sad sa kuan bitaw last day na lang ganina sa voters registration yun ana lang sa mga wala pa nakabutar wala pa nakaparehistro butar na ba oo ang bugnong lugay nun murag sunod pa tuig no last day na di ay ganina oo mato nagtapok daghang kay tawo sa kamol diri sa may pier unya diya sa may Comelec daghan kaayong mga tao diya ganina nga nagponsiso kay mao gyud sakit sa Pinoy good nga og dili bitaw magkanang kuan ba unsa na tawag na Sir Thanos magkatapusan dili magkarakara mao na diha oo mao na ang gingon ninyo magaya-iya ka ninyo mga dagway diha nagsalig lang ka bayuta ka kay nakaparehistro ka gikan sa imong pagkabata hangtod ka kinana imong edad bitaw ako kay lumad gi ko nga Subuanon. Yes, wala akong tatay from Barili, Cebu. Unya my mama is Tuburan, Cebu. Mo na mga probinsya sa akong tatay. O mama mo na mangutan ako say, diin ba mo nagkabangga? Uy, ngano nakabuhat na mo sa kabayot nga gwapa. So sa kay kabayuta ka. Mao na nga ang uwan no, muguwa ng uwan ug initingguwa ra pud nimo padong duty. Bitaw sa mga nagkuanday kanina no, sa mga nag-alburuto kay mao lang ginadugay sila nakaso sa maong na ilang pagparehistro ilang mo diya kanang sapot-sapot kay mahuman ra jud mo diya kay once ka magsapot-sapot mo wa na dili na ingon nga mahuman mo ang uban ay uli koy bahala di ko makabutar pero dapat mabubutar kita kay og dili ko kakabutar gud nga nakasaktong edad na makabutar na ka mo na ginaingon nga dili ka malayang mamamayan bitaw no wala mo butar jud ka kay puhon manginhanglan ta for example na pataroy tuyo sa gobyerno unya ang pangitaon ra ba karon kana ra ba yung makabutar inana unya uli ka mo po kay diha simba ko di biya to patagna ang panahon ingon ana unya manginhanglan ta sa gobyerno balibaran ta mao na masagbuyo na lang ta mao na nga butar gyud mo bahalag di mo ganahan sa inyong butaran basta butar lang yun mo kay way ko mo sa og kitay manginhanglan na mo na ako bitaw butar jud ko kay sa panahon nga moingon di akong boyfriend nga pakasalta payo ito no pilar pa sa unggoy Sir Thanos upat ra gud sa human being kay 5 ang mga bayot pila kay pa diri mga bayot no No, ngano man inani sige nadungog din ako monitor diri mao di ay no ako na palungon di
Ito ay may gabi diha ha. Naglami naman mo diha Tita Rudy. O bitaw ay ana ginamam. Oy, ako din mga igagaw nananaw daw sila karon. Thank you kasi nung pagtanaw sa ato ang Facebook Live ha. Ngayon mo kalimot like and share lang gid mo sa atong FB page. Nya type lang Cebu Updates, mga ka-updates. Nya subscribe sa mo sa among YouTube channel. Of course, www.youtube at Cebu Updates. Bongga ang ato kagabi on sa adlaw nga Tuesday, katapos ang hugna sa buwan sa Enero. Oo, mag-uol jud ko kay ugma February na. Tama di jud ka dita gikanan ni Jojo NTC no. Ay Sir Jojo, maayong gabi ni mo diha. Og sa imong mga kaubanan diyan sa imong family, maayong gabi niyo diha. Son de Lariosa Dimpas, asa na to pansit? Kasi pansit, sir. Yes, hi Tita Rudy, good evening. First time to watch your live in time. Okay, salamat kayo sa pagtanaw. Ma'am Rosemary Brigoli Kilaton. O si Sir Anthony, may gabihin mo din ha. Diyan sa may Talamban, si Sherwin. Oy, Sherwin Mediana. Mayong gabi diha Tita Rhodes, may gabi sa nimo diha ha, o sa imong pamilya. Magaway-away ra pa pud sa lang Tita Nalda. Payo. Itaw, kada bang masig-away no, mao na hinungdan sa magkadayon. Ay! Itaw ay yan na mauli na mo dihagikan sa inyong pagdagsa dito sa department store. Bitaw nagdasok bitaw kuno, mao giday sakit bitaw gyud Pinoy kanang inana bitaw og dili mag last day dili pud ka magkara-kara. Pero sige lang yung inana ra mo gina. Na may nangutana diri ha. Unsa man iya pangutana time pa? Wait lang. Asa na to yung dara yung pangutana Tita Rudy, ngano man ang akong banang magsiki man ni og hisgot ni Ivana Alawi. Mauna no? Yes. Oy, maayong gabi kayo mo diha. Gibatig ka anyag. Kumusta naman ka ti? Kumusta ang beauty ti? Good rati? Okay. Tita Nalda, I love you. May gabi mo diha ha. May gabi Tita Rudy, Janice Singson Ramirez. Yes, ngano man ni nga akong bana Tita Rudy magsigi man og hisgot ni Ivana Alawi. Na magoingon ana god ang kita kong mga ordinaryong mga Pilipino netizens. Naagid tay kanang ganahan nga mga artista, nasa tay ganahan nga silingan, nasa tay ganahan nga mga pag-umangkon or whatever. Pero kana imong bana ako masulti ana niya kay magsikira man ka naglili anang video ni Ivana diha. Payo. Iya din ang idol. Wala na ingon ka daghang bahid diha unsa pa na diha. Ikaw lang siguro'y naka-trigger sa imuhang huna-huna nga ang imong bana permi mo makitaan. Basta ikaw sad na asa kay ganang artista, mao sad na. Ingon ana ra pod na. Nga wa man ay kuano man ay question og mutan-aw siya ni Ivana Alawi kay pong paniya gwapahan siya unya kuan kuno kanang ganahan siya ni Ivana Alawi kay kusog kuno kaayo mo tabang og mga tao nga tabangonon. Bitaw no usay makakita ko ang vlog ni Ivana bitaw manghatag pa siya mga pahalipay anang mga naa sa sidewalk bitaw. Iya magpakuan siya magpadili siya magpaila nga siya magbulingit na siya. Hi sis, Jan, unsa ni? Jan Bay. Unsa man ni oy Tita Nalda. Ito may gabi niyo sa Inayawan ha. Mayong gabi gyud ninyo datanan. Of course, ni Minda ni Admin Sanad Martinez naglaway-laway naman ko diri. Admin Sanad Martinez may gabi mo diha. Maayong pagpanihapon ninyo diha ha sa may Katipunan Labangon. Yes, salamat kayo. Basta nag-admire lang na imo bana kang Ivana. Yes, tinuod jud. Ma'am Janice Singson Ramirez, sakto jud ka ma'am. Kani ang bana murag nag-admire lagi ni Ivana Alawi. Kay magsiki kuno tanaw ng video ni Ivana kanang iyang mga vlog. Ayaw lain na pagsabot kay maora na inyo awayan. Exactly, maora gid inyong awayan mao na nga pasagay lang na siya. Basta wala gid sa mutanaw kana bitang wala na sapot diha. Itaw. Ako bitaw naman po kay artista nga ganahan kay kumutan-aw kanang si Aljor Abrenico. My favorite sa kanang mga artista nga ako na-encounter bitaw no?
kanang dili kay ko makuan bitaw kanang mahatagan ako importansya pero that time nga nagkita mi ni Aljur Abrenica. Aljur Abrenica. Nakita mi ni Aljur Abrenica niari to siya sa Cebu. Unya na murag na-impress ko ba nga gwapo gid siya. O dili siya totally gwapo pero ang iya bitong color sa iyang pamanit laki jud kaayo. Wala ko ganahan mo anak bitaw. Ito, inana na natin ha. Ayaw na sige kuan diha, ayaw naglabara imong una-una kay basig mo na maka-trigger nimo na magkakuan na nun mo diha, magsige na mo away sa imong bana. Okay, Ivana Alawi jud ko no. Bitay, gwapa magina sa Ivana. Ay kami-kami ra mabu-beauty ano niya. Bitaw, inana ra gina. Sa mga na mauli na ron sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga trabahuan. O sa may inyong kabisihan na po dron, ang inyong hanap pong mga anak nung nagkatag ang mga uniform diha sa inyong no kay wa mo goy nagkuan way nag-guide pag uli ba o kabaw biya ka ng mga bata mo diretso ra gina silang hubo ang ilang medyas kung ana niya ikaw po dang mama kay mama man ka ikaw na lang po mo hipos ana inig uli oh bitaw Aljur John? Kinsa man di ay dahil nga nagkitaw. Bitaw ay, dinalda, gwapo gid bitaw si Aljur Abrenica bitaw. Hindi na pagilay pangutana Tita Rudy. Tinuod ba gid nga makalusyang ang naanay anak? Oh. Ako kay, ako na lusyang, Oo, ako na lusyang sa akong pagpanganak. Kaya ano, pila naman ni katuig akong dadawa, magini mo gawa. Di ba ka ni kabayo rin gawasan nino. Oy depende ra na no dili oy mao na depende ra gina dili na tinuod nga makalusyang ang naanay anak. Ang makalusyang bitaw sa babay kana bitawng wala tay kwarta. Oo, mao na makalusyang namo mga babay kanang wala na mi kwarta. Abi susa gid no. No apil-apil gid sa babay na kabayot. Oh, yes, okay ra na oy. At least nagpakababay ko ang gabi una. Morayata! Ay, get back to me, man, Tita Rudy, oy. Ako, Paris, hilig, kaayo, lantaw, mga ingon, ana, o kang dagkong sampot o yutots. Sagay lang na, ma'am, kaya ano, marag ba na ikalipay sa mga lalaki. Ako bitong boyfriend, ma'am, mutanaw mo sa siya, pero usahay sa ako na sa nabadlungon nga. Ano, sige magtanaw na, nga naaman ko. Etaw, apan kiver kay kutob naman na sa lantaw. Kada ko mga ingon ana, good ma'am. Ma'am Shani Singson Ramirez. Kuan sa nila kanang pawa na sa ilang mga stress while gikan sila sa trabaho. Ingon ana mo na ang uban bitaw mo tanaw ng mga TikTok, mga usa pa nang nasa cellphone nato no, mao na nga okay ra man ingon ana basta walay daotan nga gitan-aw diha. Ako ra man ang iyaha. Yes, ikaw ra jud ang iyaha, ma'am. Ingon ana lang yun. Oh, bisag unsa pa ilang tan-awon diha. Ikaw ra gihapon ang ilaha. Be ato ning lion usa pa mga sulod sa to ang mantala ang lokal rong orasa kay murag mabugnaon manggihapon atong gawas no. Nya mabugnaon ako ni kay libuot man ko unsa may mga sodron sa ato ang matalaan. Police naunay sa armas no, namatay ra ba gyud in town. Oy, oo dito nila taga-dakbayan sa Karkar siya apan sakop na siya sa Talisay Police. Siguro no nagkuan siya murag naglimpyo siguro ni siyang hinagiban. Unya wa siya kay bawi inanak ko yo kay mga ingon ana no kana bitang pusil niya di ta ka kuan ba. Nayuban makablit nimo, magtaglain nimo makablit diha. Sir Danos, bye-bye. Ulit na si Sir no, napatoy laing buhaton si Sir. Onya, sa pamailain. 6.8 million nga shabu sa call center agent na sakbit. Grabe ha. Dagana pud ani oy. Basta ay kay katapusan man dayron engineer mao nang ingon ana no. Unya usapan jud sa call center agent na sakmitan og 6.8 million nga shabu. Kataghan sa daan na sao na lang kana no. Ngano mataan na maligya ni gid siya while nagtrabaho siya, nga dili siya dukaon mamaligya siguro siya sa mga kaubanan. Ay, di maayo ni ingon ani. Unya mao nang inana no. Mara jud na nasumpo na sa tong mga kapulisan. Kunya manghinaot nga kanang inyong na confiscate nga shabu din ha. Makakuan gina sunugon gidon tanan no nya marumakuan na ba dili kay mag
basta ma-circulate na po na diya, sa unsa na po na diya, no? Okay, Ma'am Janice Singson Ramirez, ang makalusyang kana sobra ka-focus sa family. Unya, mapasagdan na ang kaugalingon. Mauna, need pud time para sa atong kaugalingon. Bitaw, tinuod ba yan, ano? Bisag mama na mo, mama na ta, or bisan amahan, while kanang minyo na ta, dili na magpasagad. Kay, ano, mas, nindot pang gunang, kada bitawng bongga lang gyapon bitaw ang imuha bitawng panglawas bitaw haron mo sa motor ka in love na imong bana uy payo ako pa bitaw naghanap kay mga anak nagkabayaya sa mga anak pero buwa lang gyud gyapon kay Ngabel inana ang sakto inana gina dili ba magpabaya sa kaugalingon ba inana lang na ugma na rabang adlaw kay February na sus unsa may inyohang mga kuan diha hunahuna sa inyong mga kauyaban na ay unsa engineer tingbuak sa pakwan unya ang imong paborito kay tahong no yun ana lang ikaw ba ito ko maliit ang imong tahong in fairness bitano sa buwan sa February dili man siguro importante no nga makig-date ka sa imong minahal sa kinabuhi no or imong hinigugma pwede ra man pud imong ma-date mo imong mama imong papa imong anak dili jud ingon nga uyab na lang gina so sa usa ka buwan sa February ingon ana oo imo sa tagahinan og higayon ang imuhang mga minahal sa kinabuhi imo barong ate imong sakop sa pamilya ingon ana lang no para bongga kaayo ang imuhang Valentine's Day unya og ay sobra mao na to adto na kasi imong uyab dili kay imong uyab unahon ingon ana kisabay mo labas imong sinina di ba imong mang mama itaw ingon sila ba, uy, sa mga wala kuno'y uyab diha karong Valentine's Day, wala sa kuno mo'y chocolate. O wala man ganing mo uyab sa Valentine's Day, magsampurado na lang kuno mo. Ay, bongga. Bayo. Oy. Oh yes, mahal ang tablia. Pero kada biyan chocolates mo, engineer, pwede ba na mo himoon po nga isago sa sampurado, no? Lami ba po na siya, inana. Pero ako, gana kay kong sampurado. Kasi kung banlungon ko nila, gusto kay kang sampurado, tita. Kanang kuan ba na, kuya ba, kanang maka-hyper pod ko nun na. Tinuod ba ko nun na? Ang imong kutok-kutok ko nun kay maka-kuan ko nun. Kanang kuan ba? Depende no, sa kung dili ka anad mo kaog mga inana. Pero ako, kitang mga pobre kay hilig ba taggal lang lugaw, mga inana. Hilig tag mga inana, buwad pinitas, buwad budburon, mao na ilang Paris ingon na kanang while tamis im gikaon, nasa gamayng parat-parat. Ay love parat-parat talaga. Bayuta oy. Ngitaw. Mao na ha, ayaw mo tuoan ng nanamoy anak malusyang mo. Ayaw paningkamot mo din ha. Ipakita sa inyohang partner ang stunning gapon ninyong beauty, nana. Ayaw gyud ipakita ninyo kay mabita nang uban siguro no na mangita na laglain, manguyab og lain, pero para nako no, mutambok man or malusyang ang imuhang minaw sa kinabuhi, ayaw in town ha. Kay doy baya kaayo, lami kay no kuyog-kuyog sa unang panahon. Karon imo lang tekanan imo lang ilisan o katong lami glawas nga tuba ang pribadong dughan murag Mount Kanlaon. Just ko. Okay, arito sa balitang regional na to be ato rin kano na pagtagad ato niladang tamban kuno engineer na dagsa sa baybayon. Grabe. Daw grasya kuno na gikan sa langit ang pagkahulagway sa mga residente sa Purok 5 dito sa Colipapa sa Hinubaan sa Negros Occidental sa dihang didagsa ang tunito niladang isda nga tamban daplin sa baybayon. Oy, bongga kaayo. Daghan kaayo kunong isda dito. Mao na nga matod pa sa nag-upload sa mga video nahitabo ni alas 9 sa gabi inatong Enero 27 day adlaw nga Biyernes ato ning Biyernes day Enero 27. Unya dayon nang gawas kuno ang mga residente sa dihang ilang na matigdan nga kano saba man ang daplin sa baybayon. Ang mao to nga pagtan-aw kuno nila so daghana kuno mga tamba nagkisi-kisi. Mao to ubang mga residente engineer
nagdalig kuha og balde unya dayon nanguha atong mga daghan kaayo. Bitaw tanaw bitaw ako sa video, bitigin daghan ng tamban gyud. Mukaon ba ka ng isda, engineer? Kanang tamban? Kana ba tawag himbison siya? Oo. Ganahan kay ko ana labi na piritohon nya kan isugba humot man na siya nya tamis-tamis o unod, di ba? Sakto ko no. Mao na siya. Unya dahil ko ang uban ko no gipabaligya na lang ko no og barato kay perti magi ko no daghana atong gabiona ko no. Mao to ilang gibaligya og barato sa presyo nyang uban ila sa gihimong buwad o kinamos saghanaan ano. Lami kaayo na himong buwad ingon ana. Nya watay sudan bitaw mao na to atong mahuong na to lami kay na sa nana. Unya ayo mo kalimot like and share sa among FB live, sa among FB page sa Cebu Updates. Subscribe lang taon mo subscribe mo sa www.youtube at Cebu Updates. Ay, bongga. Ang gabi sa itong mga nanay tatay ron nga nagtanaw-tanaw na ng TV no sa may mga balita diya sa television ro mga orasa. Yes, na sa nangutana diri. Sa naman unsa ay titaro di mangutana na pud ko nimo. Sige ato ning tagapagtagad bi. Unsa nga hayop ang pwedeng sakyan sa tao? Ay, wala. Para nato bitaw no. Ang pwedeng sakyan sa tao, una murag feel nako Kabaw engineer. No. Kay kadang kabaw pwede magginani mo. Ay, kanong di ba kahibaw ng kabaw? Ano kabaw ng kabaw nga manugway man kabaw sa una dito sa Mindanao. Oo. Unya dayon kadang elepante. Nindot ka sa sakyan ng elepante. Murag kita ko ana sa kanang mga vlog sa mga Indian bitaw nga buutan kayo ang ilang elepante unya kanang murag dili man siguro kuan pud no murag wala ko kabantay nga ang kanang baka sakyan kay murag mudagan man siguro na ang baka nya mataga ko ruita. Mabungi ning ato ang batang. Kuan na ba ni lami ra ba ni makabuhat ni akong batang dir engineer. Itaha ako na natubag inyong mga pangutana ha. Unsa nga hayop ang pwedeng sakyan sa tao? Mao ganay specific katong tubag kabaw gyud dahil elepante unsa pa man ang uban. Iro, dili pwede iro oy, engineer. Sakay kag iro, nabug ang kasanan ang iro magsaguyod. Itaw nuloy sakay iro no? Unsa may laing sakyan? Sigbin, pwede ba? Wait, engineer, nakakita na ka Sigbin? Nakakita na ka Sigbin, engineer? Tas, ba tinood ba? Oo, kinaamag ko ibayot nga amiga nga inikuli ko no nila sa ila, kuan ko no? Oo, ha? Mukaon ko nag-uling o kanang kalbasa. Iko bayot, pasigwara kay tugpa. Itugtog sa kuno na panagsa, ayaw nagpirmamintiha kay wayok na. Itaw, ayaw taon na ninyo pirmamintiha, ha? Pwede naman mo kuan mo vitamins mo, Friday, Saturday, ini ka Saturday sa gabi, itog pa mo. Para mamuhunan mo ni kuan jud, ni kalodis. Pero dapat jud no, wala kanang harap peaceful ang atong huna-huna, peaceful mind ta sa about sa atong pagpanarbaho dili na sa gula nato ka ng mga unsa-unsa dinha. Yes, Healthy Tuesday everyone. Mustamos man sa mga bago pa na naka-tune in. Di tayo di unsa may nigawa sa alas 2 sa 3D. Ay. Ganahan kay ko ani nila kay ilan jud tang ko hinumduman. Nya ako ra ba no inigposan ako wa jud koy daog-daog. Kaya ni maglakaw lang ta padong diri sa stasyon. Ito ay ang atong alas 2 karo sa Enero 31 no, alas 2 sa hapon ang draw kay ang nigawas kay 498. Ay katawa man. 498. Okay. Na ganina alas 5 sa hapon ang nigawas kay 176. Kanya engineer ka na bitang 176, ako may nang gidamgo na nako niya kuan man. Ay, may akong gipusaan kanina. Ha?
Batay bata, no? Bitaw, ako bitaw na nadamguhan, karon pagawas, no? Nilabay no nakuha akong cellphone, kay ngano, wa jud ako gituman dito jud ko sa 163. 173, oh. Unsa sa? 173, bitaw no, 173. 173, himo bata. Uy, ikaw engineer pa mo, so di ka ano, no? Oo. Pero engineer, minyo na ka? Ha? Son? Pohon. Okay. Ulit tao ba rin si Engineer Maro diri, uy? O, kamong na ay mga pagnanasa ni Engineer Maro ba? O, sa mga mo ang technical director diri, huwag na amoy pagnanasa ninyo, nanari, kung ano uyab. Ay, nako. Igo na lang mo pagtanaw ni engineer, inana lang gitaw, no? Ingon ana ra gyud atong kinabuhi. Yes. Unya, dapat yun ato ning tagapagtaga ning atong mga kuan diri no atong labasa sa mantalaang lokal o sa ato ang social media karong mga orasa. Pribadong merkado nga baho, gihatagan na o katumanan pinaagi sa dinalian nga pagsulbad ang reklamo sa katawhan may tungod sa private market diya sa barangay Marigondon sa Lapu-Lapu City nga baho. Kitagaan na pagtagad sa ato ang pinalagang og halangdon nga mayor nga si Mayor Junard Ahong Chan o gihatagan gidayon niya og madali ang aksyon para malimpyo ang maong baho nga dapit diya sa may Lapu-Lapu nga private market. Unya karon nagpasalamat ang mga vendors diha kay nawa na ang maong baho. Salamat Mayor Ahong Chan diya sa Lapu-Lapu City sa imuhang madali ang aksyon sa merkado, sa pribadong merkado nga baho daw ingon ang mga residente diha. Okay. Mao na ato ang mga nahipos ron nga mga balita, no? Oo, mao na nga dapat ay laing balita diri. Dibalik na si Cebu City Mayor Michael Rama human sa iyang usa ka semana nga bakasyon aron sa paghatag kuno og oras sa iyahang pamilya. Unya si Cebu City Mayor Michael Rama nagpa-presko ni siya no dili pa lang dugay murag usa ka oras na kapin ang niagi sa maong preskon ganina agi kumusta siya sa mga taga media no nga niana siya nga unsa may kumusta man ang imong bakasyon mayor mao to nito bag ang ato ang mayor nga ang iya ko nung gipangayo ang iyang tubag ni Mayor Mike Rama kay kuan ko peace of mind. Oh, di ba? Peace of mind ra gipangayo sa mayor kay na magud siya kanang na kung anong gud siya no na lotsan siya ro kanang na usa ka netizens ba nga ni file niya og nepotism mao na nga ni bakasyon siya bitay mo bakasyon sa panagsa while sub-sub ta sa atong trabaho bawi-bawi ba onya mga ka-updates kinsa may ganahan din ha nga bubasa na ko sa ato ang horoscope rong mga orasa. Of course. Pag horoscope na tan, ali na sa atong mga horoscope sa inyong horoscope o sa inyong mga kapalaran rong adlaw. Ato ning basahon asa naman ni kalisod na ba ni o kayo no kanubitong idadidara na ta lisod na kaayo pangita sa horoscope asa naman to adara. Aha, mao na ni. Okay. Ang inyong kapalaran sa adlaw nga Martes, Enero 31, 2023. Sa mga natao dahil diha og Capricorn, Disyembre 22, hantod sa Enero 19, mas malig-on ang baruganan nga mudaog. Oh, mas malig-on ang baruganan og mudaog. Oh, unsa man di ay mo lansad ka? O ilansad nimo imuhang manok. O na imong swerteng numero 6, 4 ug 7. Aquarius, sa mga natawag Aquarius, yes, Enero 20 hangtod sa Pebrero 18, malipay ka nga makakita sa imuhang minahal sa kinabuhi bisan og naay ka holding hands. Ay! Oh, lasaka na ang Aquarius ron, wa ko ganahi. Swerteng numero 391, Pisces. Sa mga natao daw Pebrero 19 ngadto sa Marso 20,
magkapuliki ka kay daghan ka giutangan nga turko. Oh, hoy, kung mangutang gani mo anang kuan kanang 5 6 7 8 5 6 7 8 wala lang, wait ka na, limit lang sa mo diyan, hindi na po ninuhurot untanan. Itaw na. Yes, of course. Inyong swerteng numero kay 172. 172. Bayot. Ingon na. Sa Aris, Marso 21 ngadto sa April 19, masakpan ka nga nakig eye to eye sa imuhang ex sa una. Hay! Hala! Oo na ni Ron. Oo, mao na giyon nga makig sa engineer? Makighilawas na. Bayo. Makighilawas para makighilawas. Siguro na. Ay, nako. Ilan ka mo katong kamera ni engineer? Tulo ka mo katong kamera? Sa maling uban. Nagkanalig kayo. Bongga, no? Bongga kayo mong studio diri. Oo, yes. O niya, arita sa... Ay, swerteng numero ni mo kay 192, mga besh. Mga ka-besh sa mga updates. Yes. Arita sa... Gemini. Hunyo 20. Mayo 21, ngadto sa Hunyo 20. Dili nimo balibaran o makakita ka og gwapo nga mohangyo nimo nga dad-on ka sa kwarto. Ay! Wala na bomba kung kuan ko. Naku, horoscope ro na guys. Ha? Basta engineer? Mamaodyon no. Yes, salamat kay engineer. Uy, ang numero na ko engineer no kay 361. Bayot ayo no. Nga sa mga natao di og cancer gikan sa Hunyo 21 hangtod Hulyo 22, limpyuhi ko no ang imuhang naong. Unsa sa? Limpyuhi mo? Ala, uy, no? Oh, huy, hugas-hugasi mo na. Limpyuhi ko no na inyo ang itsura ko no. Una ko no manghimantay. Wala, wayok, maaning mga kanoy, horoscope karon. Uy, mo na nga imong sorting numero ron, 913. Bongga! Oh. Arito sa mga natao og Leo, natao og Hunyo 23, ngadto sa Agosto 22, sa Leo ni siya. Masulbad ang imuhang gamay nga kasaypanan kay nagpalaban ka sa imuhang barkada nga isog kaayo, isog og baho. Agoy! Bayo. Ano imong sorting numero ron? 529. Wala na. Karakara na mo ron. Virgo! Agosto 23 ngadto sa Setyembre 22, makapadayag ka sa pagbati sa pamilya o grupo unya dili kuno ka padadon o girlfriend or boyfriend nga dili lami. Ay, dili maayo ni. Uy, pili ay. Uy, kunala ro man na. Uy, pili ay. O, pili ay kay ano. Wala kay bawo ba mamili ka engineer, mamili ka no. Mamili kag tao niya. Wala ka kay bawo nga kato daing dili nimo ganahan, mao na toy makapadato sa imuhang anak. Unya kato no nang imong ganahan, mao nang toy makapa kalibitaw dili matarong ang kinabuhi sa imong anak. Ingon ana ra ba ginaubang mga ginikanan, mo na maglagos ko ning mga ginikanan nga uban. Oo. Mao na yung magkuan sa ng anak. Pasagdain yung anak ug gisay pilion, ingon ana ra na siya. Oo. Ug kanang yung dili ninyo makitaan, ug kung naa may makitaan nga dili sa jud maayo, pwede naman mo mobadlong ingon ana. Ha? Dili mo ba kapoy ba sigyaw-yaw diri. Kapoy ba sigyaw-yaw diri. Oo, niya kamuti ha, ito nang sa ito. Dito, kung sa magani favor sa inyong anak ba, tanaw-tanawa lang po, guide lang po na ninyo. Inana, no, guide lang po na ninyo kay, paan man po, labi na sa mga kabatanunan karon engineer nga, grabe na kayo ang generation karon bitaw, nga ang uban dili na maminaw og ginikanan, ang uban motubag-tubag na sa ginikanan, pero kitabi sa una engineer, motubag gagamay, wa na, magkakuha na, maghubag na imong wait, no? Wala na. Kay ipapaak masulmigan. Ay, nana, sigliglano, ipapaak naman na.
Mao na nga, kamo mga kabatanunan karon, hangyo lang namo nga kami may nauna ninyo no. Wa pa kami ingon nga nagpakamaayon lang ani kalibutan na kanang follow jud sa usay ko kas ginikanan kay ug unsa be madangatan nato adto ra be kita sa ginikanan nato pauli ingon ana. No, mao na nga di mabagahi ha haron why kuan ba? why kuan. Ito ato ni tiwasot ng horoscope arita sa Scorpio. Ay wa pa day. Sa swerteng numero pa din mo 419. Oh. Aha. Asa ni ko engineer naglibra na ko engineer wa pa no? Wa pa. Okay. Ari ta sa libra sa Setyembre 22 sa Oktubre 22, walay makapugong nimo kung ikaw na ang mulakaw. Mao na ang og unsay buhaton sa imong ginikanan ug di ka patuo bahala na ka, bayuta ka. Bayo. Ala, oy! Yun na lang yun, bitaw, oy. Mao to ako gisulti ganina. Mao na nga din, lagi ta magbabandong sa tong ginikanan. Kuan kita kanang ato kay higugmao na tong ginikanan kay pong pabitaw nila no. Tinuod ginang ginaingon nga kanang once nga mawala na sa kalibutan ng atong mga minahal sa kinabuhi, especially ato ang mga ginikanan. Tinuod kanang ana naka maghinulsol sa imong mga kasalanan nga badungon kay kaatong panahona no mao na nga ayaw jud mo pabadlong yang imong sorting numero kay 237 sige lang ko aning 237 ang migawas ka ba kay 382 ngun ana lang ilan jud dalikasan ilo sila kabaw mo hatag na to ganang Consuelo di Bobo. Consuelo di Bobo. Yes, Sagittarius, Nobyembre 22 kadto sa Disyembre 21, maningkamot ka para ka mulambo, dili kay magsige lang kag yango-ngo. Ay, hala na nga sabak man pud ning kuan. Ay, horoscope. Oho, bitaw na ning kamot pamiti. Ito maningkamot gyud ka para mahuman ka sa imong trabaho aron ka makalaag. Kung di ba maroon din puting laag kay Martes pa man. Hindi maroon din puting laag kay kay Martes pa ron. Una-una ang ting laag kay Friday. Bayo. So anyways, pwede naman siya kamulaag. Pero una-una nga, uli yung sayo kay naakay o habay. Nakay trabaho. Swerteng numero 931. Yes. O mauto ang inyong mga kapalaran, mga ka-updates. Ang wada maminaw, 0 murong gabi una, ha? Mag-exam ko, ugma. Tayo mauto ang inyong kapalaran. Karon adlaw nga Martes sa gabi, Enero 31, 2023. Mauto yung inyong mga kapalaran. Mao na nga, kuan-kuan mo diya, kanang bantay-bantay mo. Arita ni Sir Rinaldo Soronio Ramos Jr. Maayong gabi ni mo diha Tita Rhodes. Hello Madam Rhodes. Panihapon tita. Yes. Oy, salamat kay Sir ha. Sige, una-una lang mo kay mo ana lang ming engineer sa inyo. Yan ang gabi ni Sir Rinaldo Soronio Ramos Jr. O Sir Arturo Alboro. May gabi ni mo diha Inday. Oy, may gabi sa Sir Arturo Alboro. Taga-asa man ka, sir? Si Sir Arturo at taga-asa ka siya, no? Aha. O niya, si Admin Sanad Martinez di ay mayong gabi ni mo diya. Sa mga nag-birthday karon, yes, of course. Happy birthday! Isa, why yung nag-birthday sa itong mga kaubanan engineer? Nalagi ka ng pack lunch diha. Kasama na? Kami na kung nag-birthday ka ganina. Ikaw na lang, no? Bitay sa mga nag-birthday karon, lipay-lipay mo diha, dili magkuan og dili man ganina mabot ang inyong girlfriend o boyfriend, basag dai sila, kuan nila sila kanang salini lang na sila isod sa ref. Bayo. Ano sa laing bangin, arita sa tong showbiz news karong orasa. Yes. Mag-showbiz ako na pa kung dapat mo oras engineer no. Napad ako pa kayo? Ha? 17? Wow. Okay, arita sa showbiz news nato karong gabi na. Aha, kani, nindot nga showbiz da in fairness. Okay, Swiss Filipino banker
mao kuno'y bagong BF ni Casey Concepcion. Ay! Ito nakita na ko sa maong man bitaw, sa maong picture ni Casey bitaw. Malipayon ba kayo si Miss Casey Concepcion karon? Si Miss Casey Concepcion, mao na siyang anak ni Gabby Concepcion o ni megastar Sharon Cuneta. Taon-taon naman siya nahilo ang iyang career dito sa Pilipinas. Kung nagtuan siya nagbase na sa gawa sa nasod, no? Si Casey sa na-eskwela siya sa France, exactly. Very good kasi engineer do. Nag-eskwela siya sa France. Ang humihong karon engineer nga naana siya bagong boyfriend karon usa ka bunker. Once mo yung tag-bunker engineer, di ba dato man no? Bunker ba? Oh, di na basta-basta ingon ana, oy. Oo, pero usa din siya ka Swiss Filipino. Maayoy noon. Unya, usa din siya ka online na pati siya sa usa ka online news site giila ni nga si Steve Michael Woodridge. Usa din ang apelyido? Lisod ang apelyido Woodridge. Murag inana bitaw no kay Swiss man siya. Yes, unya gipaila-ila na po ni Casey ngadto sa iyang mga ginikanan. Gipaila-ila niya natong gidani niya ang iyahang mga rumored boyfriend karon. Atong birthday ni Miss Sharon Cuneta. Atong January 6 mga birthday ni Miss Sharon Cuneta diay. Unya mao to nga nahimamat nila ang maong boyfriend ni Casey. Unya ay hinumduman bitaw engineer no na hinumduman ako no ang last nga uyab ni Casey Concepcion kay si Paulo Avellino. Si Paulo Avellino nga usapod ha? Dili Paulo Ballesteros engineer kon man siya usab na siya ka gay. Si Paulo kanang host sa usa ka non time show nga pinaka longest non time running non time show ang It Bulaga. Yes, of course si Paulo. Katong uyab ni Casey sa una nga ako na hunahunaan mao gyud ay last niya nga nauyab si Paulo Avellino. Gwapo po na si Paulo. In fairness, gwapo po na si Paulo. Niya karon dili sad mabintahan ang iyahang bagong boyfriend karon engineer kay Mistiso unya taas na magidiha ang lami no Mistiso unya taas unya ako ba tanaw ni Casey Concepcion sa pagkakaroon no nanambok siya mura nakauyon siya sa iyahang love life. In fairness lang ha, nakauyon siya sa iyang love life sa pagkakaroon. Muna naman dyan na engineer. Once gani nga makauyon ka sa imuhang love life o sa imuhang nauban sa imong kinabuhi sa pagkakaroon, mutambok ka, tanawa ko, nanambok ko. Mura na rin bibigli. Ay, nako. Dito, ay nanaragin na. Wala man kayo na, wala man kayo na sinating mga karami taong selos-selos. Ako nun din po ang magselos-selos engineer. Sa mukha na magkikunan na. Kapuyan ako mga inunana ba? Kaya magselos-selos ka. Pero ang nga naman na magselos-selos sa mga bago pang nag-uyam, parehanin mo engineer, bago pa mo si mga uyam, duha pa mo ka-adlaw. Bayo. Dili mo duha ka-adlaw ko yung engineer. Dugay-dugay na po na sila. Magsige na ko na sila kuan. Magsige na ko na sila lambiyong duha. Magsige na ko naggunit sa bukton ni engineer niya. Bukton ni engineer nga, lami man po na yung bukton. Makita ninyo, pagkaingin mo, wow, ulam! Bayo. Nakainom naman sa engineer, nakainom na po ko nga, nagkauyab sa ni sa una, si Casey Concepcion o si Rico Blanco. Kani si Rico Blanco, di ba, usama ni ka banda, no? Murag nagkauyab po ni sila. Kisap to, pasala pa to yung mga nangagi, Piolo Pascual, nakauyab po sila. In fairness, ha? Piolo, niya napagit yung usa. Kasi gitong usa, ha? Billy Crawford ba? Murag ingon ana. Basta, ni Bailey, no? Yes, murag si Billy Crawford po. O sabutos na lambigit sa kinabuhi ni Miss Casey Concepcion, in fairness. Minuta nila. Okay, kuhan ba? Ilang mga kuhan bitaw kaayo? Mga di kalibre bitaw, mga inilagid ba? Nakita yung tao na ni, mamonit na tadas kilid-kilid. Mga dili 9mm, no? Mga dili, kuhan? Mga di kalibre. Yung anak lang, bitaw, onya. Mga tayo naglanggom sa itong showbiz. Ay, dili ba na yung engineer? Apa na ko ipahabol,
karon ko engineer napadi ay sama ko mura mo ko nakuha na kuan mo ko na inspired ko sa love life ni Miss Casey Concepcion bitaw. Pero naad ko no yung mga nagminal dita po kuno engineer. Napo ko rin nag-ukray-ukray ni Casey sa pagkakaron. Na ako rin nagpadungog-dungog nga ikapila naman na nimo nga uyab. Uy, kada bitong mga ingunanan no. Kuan man na kanang dili man na magmatter og unsa basta wala lang kay gibuhat ka daotan basta buwag na lang mo sa imuhang mga ex bitaw ex gani buwag na gina sa imong mga nalambigit sa imuhang kinabuhi o wala na mo pwede ra man jud ka manguya gani ng mga unsa-unsa pa diha kana maka Casey Concepcion nga bata pa oo mao na nga ang uban man magpadungog-dungog bitaw o ng mga ubang mga netizens nga mao lagi na inana kapila na kuno na ni Casey Concepcion nga uyab. Ay, kung sa dahil na Casey, kay kalipay mo na niya. Kamu bitaw diyan magtungit mo na sa inyo, may manghilabot. Payo. Bitaw. Ayun, ana ra gina atong kinabuhi para dili ta makasilo og laing tao. Dili ta manghilabot sa kinabuhi sa ato ang mga kanang mo silingan baron ingon ana kay mao man ay usas ingon ana. Nag-go on lang gyud ka sa imong kinabuhi nga mulambo ka. Yes. Oy, hi! Nolger Dorias is watching right now. May gabi day ninyo diha ha. May gabi diha sa Ormoc City. Mga Ormocanon. Yes, of course. Thank you kaayo. Kay na pagtanaw. Namiss na ako si Nolger Dorias, DJ Ryan. Ang banggiitan po ni nga DJ diha sa Ormoc City. Mao na nga busy po kayo na sa siyahang kung diya kay usama po na siya ka media man diya sa Ormoc City. May gabi nyo din na sa ato ang pinalanggang mayor o sa ato ang pinalanggang congressman diha sa Ormoc City. Mayong gabi ninyo diha. Yes, of course. Okay, atong naglangkom na itong showbiz balita karong gabi una. O nga ayaw mo kalimot, like and share lang mo sa amo ang FB page. Payo. Gusto, FB page ko, no? O, bitay, like and share lang yun mo sa itong FB page. Yeah, page. Sa Cebu update sa mga ka-update. Yeah, ayaw mo kalimot subscribe sa www.youtube at Cebu updates, mga ka-updates. Yes. Ayaw mo kalimot tita. Malipayo na kaayo ko nga makita natin ka on air. Uy, salamat sa kaayo diha Sir Nolger Dorias, DJ Ryan. Salamat sa imong mga advice. Yes, gimingaw nimo si kato-ato ang manager. Gimingaw nga gikabuangan lang ta sa una, inana. Pero karon asa na siya makita, wa na napapasa siya sa kalendaryo te. Bitaw ay bitter lagi kabayuta ka. Etaw ay og nagtinarong pa to siya, way siguro magdayon mong duha DJ Ryan. DJ Ryan, thank you sa imong mga pahimangno, sa imong pagkuan ako kay na pagkuan ko Engineer Maro, diha man gud siya sa amo pag sinulog. Okay, welcome nako siya kay feel nako kanang dili na siya i-onsa nako, no? Sa akong mama, sa akong mga igsoon, mana pinangga kayo na namo si DJ Ryan. Anytime balik ka diri sa Cebu, why problema na DJ Ryan, ha? Basta makita-kita ta. Pwede rin kaning kuari kay ni ka Friday. Hibaw na jud ka o unsa ti ka kalamlam. Ay, makahilak mo sa darong orasa, oy. Ito, ako po, kuan sa kay ko nimo diha sa Ormoc City kanang ibuta malipayon sa kay ko sa imong nakabot karon. Bisag ang ato ang career sa una wala ka na dayon, pero nagpasalamat ta sa kahit once nga manikamot lang gyud ka makapot gyud mo ang imong tumong o imong tinguha nga makapakwanta og tao kada bitaw makapalipay tag mga tao pinaagi sa ato ang trabaho. Inana lang yun. Makit-an ako na sa mayatak yun na ako siya. Payo. I-shout out lang ko nila. Ay, shout out lang ko. Katawag Engineer Maro diri DJ Ryan. Okay. Hindi lang ato lang sa siya. Uy, Miguel. Ay, Sir Romid. Hi, sir.
Hi, good evening naman Sir Romid ha. Magprograma po na sila sa ilang istasyon diya sa Ormoc City. Mayong thank you sa inyong pagtanaw niya kanang makita-kita sa tanin yung balik. Uy, bahala wala tayong mga uyab basta kanang makita-kita tada. Usawa mo ng mga laki o kanang di tayo higugmaon. Hi, Sir Romid. Ngayong gabi ni mo diya ha sa Ormoc. O Sir Nolger Dorias, DJ Ryan, pohon, makita-kita tayo ninyo sa imong mga kaubanan diya sa station ninyo diya sa Ormoc City, mayong gabi ninyo diya tanan. Thank you kayo. Na-appreciate gina nako ang imuhang pagtagad rin nako kay kanang ako kahibaw no nga pinangga sa tika, DJ Ryan, kay buutan man pug ka. Oo no. Ikaw man po mo kuan sa ko. Naminaw man po ka sa ko ang mga kaagi sa kinabuhi. Oh, di ba? Ikaw. Once kanina kanapil ako nga kanang ang tao bitaw mo kanang interesado sa akong kinabuhi, dili ko magduha-duha og tugan ug unsay ako mga kagahapo. Pagkala pa tayo oras, engineer? Ha? Pila? 5 minutes na lang ko no. Okay. Bitaw, shout out ko diha ni nga lami kayo. Lami ko no kayo ilang purnas. Ay! Oh, bitaw na bahala to siya Oo. Na bitaw nindot ta kayo nga nag-agak niya iya pa jud kabuangan. Mao na nga kamo ba og na ganitaw nga mo kuanin niyo bitaw mo agak niyo sa padong sa ibabaw, ayaw ninyo sayangi ang panahon. Inana raman ayaw ninyo sayangi kay wata kahibaw nga kanang nagtabang nato maura na makapadato nato o basta magbinuutan labot na diha nila. Mao na ingon ana ako bitaw nga dako na kog edad, kapoy naman ang mga unsa pa na diha. Ang ato lang magmalinaw ng ato ang kalag bitaw. Si engineer magkakuan si engineer diri kanang magkapanguan siya nako ba niya. Sige lang kay ina man engineer no. Malingaw ra kay engineer sa atong pagkuyo. Engineer ay ang di ko malingaw dita nga wa may laing technician diri ako ra man. Sir Ryan, love you ni dia on Sir Romid Kailing. O saan Kailing na siya din si Ryan. Oo. Hi Sir Romid. Buutan mo ka si Romid, no? Kabuangan na siyang din si Ryan di usahay. Ito, thank you kayo sa inyong pakikuyog na ko karong gabi na dito sa Cebu Updates. Ayaw lang mo kalimot, like and share lagyan mo sa ato ang FB page sa Cebu Updates. Unya, subscribe sa www.youtube at Cebu Updates, mga ka-updates. Wow, bongga inyong kagabion ron. Sa mga padong laron diha uli. Oo, unsa man nagdinaganay gapon mo while nagatang mo jeep. Bitaw ako no ganina inana jud ko ganina naluoy jud ko kay kano. Labi tay mga estudyante do kabok engineer babae laki mga managsuon. Unya gibiyaan lang daw silang mama gipasakay ra sila jeep. Unya diri tawon ko nga ano isus mga bata no mag-edad pag 9 anyos yang maghuwang kay nag-edad og kanang 11 anyos. Una na ba niya magbiyahe-biyahe ng jeep lisod kaayo kay rush hour biya ng mga inanang orasa ka lang mga alas 5 inana. Mao na nga makakuata mga luoy po sa mga nang-eskwela. Ingon ana lang nga napoy daghang mga manggawas sa tasa-tasa nila kan trabahoan. Mao na nga magkakuan gud magkagubot ginang kadalanan sa Metro Cebu panahon sa ting pamauli na. Nya may gabi din ni Ma'am Janice Singson Ramirez. God bless Tita Rudy. Ay ma'am, salamat kayo ni mo Ma'am Janice sa Singson Ramirez. Thank you kayo niya may gabi din dia sa dirita manuka sa may Lahog di ay may gabi din sa Lahog, diri sa may Apas, diri sa may Talamban, sa may Pahina Central. Gahapon na ba na shooting incident dia no? Usa kuno to ka tindero at tagiya og pawn shop engineer sa Kulon. Unya naigo ra ba in town kuno namatay ra ba gyud bitan-aw to na tabi sa tong kuana. Mao to nga luoy po tayo kay diha siya birahe sa may Pahina Central in town. Oo. Nga makita na to sa maong hulagway din sa Mantalaan nga
nagbuyod in town na namatay ra ba gyud ang maong napusilan. Mao nang og kinsa man gani ng mga inana din ha. Kanang hunong in town mo kuan oy usa man gani mga kuan kay luoy po na pamilya ana nga namatay na in town. Oo, nahagba ni siya. Usa na din siya kasi 58 anyos nga lalaki nga tag-iya day og pawn shop nga nagsakay sa iyang motorsiklo nga nahagba human gipusil patay sa eskina sa Dalan Colon o Panganiban sa Dakbayan sa Sugbo. Gahapon ni pasado alas 5 sa hapon. So looya in town na makita nato no nga murag yaning asawa nga nagtungko in town nga nagbuyod na ang ihang bana diya sa maong crime scene in town. Looy pud kaayo. Oho, mao na nga hinaot nga to ang Dakbayan sa Sugbo dili na kaayo kala bitong parehas sa una mga daghang mga crime bitaw nga mga panghitabo. Oo. Ya, murag feel po nako no. Dili pod parehas sa una nga ang kuan Dakbayan sa Sugbo daghan kayong mga shoplifter. Oh, naamang gani ron pero dili na kaayo para sa una nga magpanagana kag lakaw diya sa Kulon. Oho, diya sa downtown area, bisag asa pa ka or uptown area ba ron? Kuan na ka kanang dili na kayo kakuan ba? Dili na kayo ka hadlock. Oh, pero amping lang pod para dili po ka mabiktima kay ang uban na ba po naara ba po naglaroy-laroy pa ron diya sa Dakbayan sa Sugbo dito sa to sa Metro Cebu mao na nga kamo din ha. Amping-amping lang po, ayaw mo kalimot nga naday mo'y dada nga milyones. Payo. Okay, once ko na, magngangarap na ninyong baba, dako ra ba kayo magbaba, nga inighilak ninyo. Oo, niya mga tanga mo. Payo. Magdalita ba? Kaya bitaw magdalita usahay, dili gina na to kalikayan nga mawa tas passing. Ngun ana nga wala gikuot na imong bag diri, gilas-las na imong bag diri. Ako kasuway man ko nang last engineer kausa gikan ko diri sa may Konsolasyon. Unya pauli ko, diha na ko giingnan sa akong kasakay pag-abot sa diri sa may shopping mall diri sa may diri sa basta pauli na kog labangon ni ana siya nga, sir imong bag sir kinahiwa na. Mao to bagtan-aw nako. Usa may yung makuha engineer nga ang suot sa akong bag plansa ra man. O kay gikan man ko nagriban ato. Paghitam siguro niya napaso siguro sa plansa. Iyang gibuhian pero wala na nalastas na akong bag. Nakasuway po kana pero wala niya makuha kong kwarta. Kaya diri man ako gisok-sok akong kwarta sa akong bra. Oo. Diri gyud gibutang. Oo, mao na tambag sa mga katigulangan nato ato mga pinalangang katiguangan nga once kani nga daghan ka kwarta ari jud isod sa imong bra. Oh, ako sa gisunod. Tao no. May gabi sa mga nani hapon na. Lami ang sudan no pa kuan man kanang lechong manok. Lechong manok. Kita sa mga tapulan magluto diha mo palit na lang gid mo og kana bitawng luto daan. Pero ako engineer ganahan jud ko magluto sa amo bisag dili kay ko kabaw mo luto pero ako jud ang gisalon ang Bombay ug ang ahos ang among silingan ako jud ang okayo para makaingon sila ba bahala kung saan imong giluto diha basta inig ulbo sa ahos ug Bombay humot kaayo man may mga silingan lang yan lang sudan oy Payo. Kinala lang bro was lang kay bawag ang gigisal ato ginamos pero itong ginamos sa imong gisalon lang kayo yang imong kanon kay mais ay swak kaayos tanan oy nana lang mao na nga kamo din ha dili mo mag-inarte kay di mo gwapa. Payo. Okay oy bitaw ay sa kamo sa human ninyo kaon na panghugas mo ha mga babay mata mo dili mo magsigduwa na yung cellphone. Itaw ya ko bitaw no giving out ako sa night market kinabasa na ko ba nga last night na ito gabi. Oo, last night na lang to